Dahil po ko, maniod to rata o ko ang laog. Tidak mati na nuroy. Transportes na di kaya ob. Upat na siyang kunta. Samantalang sa alis siya, tulog ka buko, 100. Hindi ko rin po to. Kapalit ko, nabiktima po na to. Dani kay upat. Ang kunta. Doon lang ni kabukiran ni Dani. Alis sa bukid, benta po, duway nagwag mais. Katong suki, intiri, tulog ka buko, 100 man. Ngayon na po ka ko ah. Yung pa sinanay. Dahil upat. 50. Taon na to kay Luhaban ko. Kukuti to. Itinage. Kaya nila. Saan ka, Doy? Doy? Mais? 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 Muni ka na nanog. Nang lugar magbawas. Parang doon na sinain. Parang niya ako. Talugay magpusito. Ang sarap lang mata na hap naman. Malabo naman yung sa amin. Kadugal dyan. Tayo ng sinuro ni. Si Dudok si Titig palit na ito. 100 na putos. Wala dahil nga nila. Nalubog ang mata. Ang saan naman yung sa amin, hindi naman kita. Wow. Kit sa kadani. Para sa nagbuhat buli na. Para sa glansang. Buhay ito na bang tiyan yung buhat buli na. Namin ayop. Pantag mais, ma'am. Minta dari skurtis kay na mga suri-suri tag pintarang putos. Alis siya tag 100. 5 minutes later. Kasi kadukuan, ginoo ko. Kalang taon may ginoo. Arabaha na, oh. Diyos ko Lord, kabangin taon may alas 4 sa hapon. Kapag nakadukuan. Nalit din taon may. Kay dani lugar ha, bahaunan na ba ni Diyos ko Lord na bahay sa Elson sa hang binagi. May na kapit na mo sa po. Dari stikas. Pagbadan ko ta dahil soon sa binadya gyapon. Nana. Ngapaw na. Dani lugar ha, bahaw na ba ni first time din na mo daning ngani kakasagsawan. Sukad nakatarot ning bahay ni Herlindani. Kulba-kulbaan na jud ko kay mag-alas 5 na rabas hapon. Oh. Yung ano dagyan mo sinilas, ito, balik sa ang binagi, ito ilan din ito sikas. Hindi ko nakatos bintana dapit, tanawa na ha. Diyan, nagbaha na dari sikas. Ha?
Madam bahala ni apaw na. Ha? Oh, Diyos ko Lord, nagbaha na dagto. At bahay nila San Angelito nang sa nakatong likod. Agad, ha? Nagbahay ang anak na laki na atbang, Arlene. Gusto ko naging ni kabaha. Kadari mi na dudo. Sabi ko rin kan kaulig sago. 5 minutes later. Hello, good morning sa tanan. Thank you Lord. Thank you sa kasas kinabuhi. Gapon des hapon gikuba-kubaan ang taon ko sa nagbaha na. Parang bahay naghuna-huna kay dito pus bahay ra ba diha ra ba tuy. Tinubanan silang na to nagbahan kaprogsud sa bahay. Gapon day lagkop ditong uwana kay sa kita ko sa mga post ang mga tumbang kahoy. Diya karon di ay sa dumasilin duty murag ka man quarter to 4. Kape day ko kay wala patok og balik. Wa may makachat kasi nakalusot kita mo ko nagbabag sa kuan tumbang kahoy sa Corilya minagianan. Grabe duguan gapon oy. Sakad masakad dahil may naka-pudyo katupatong baha kusog ang ano nagagubang butang sinilas pikas bahay napideta suway kong inom og ganina o may laing nga palit sirlin tipo blackman aning gibutangan og luya malagi may padisal din kay bukid man bukid dan hindi plus bukid nga o pwede lang magdaag saging pwede magdaag langhoy dan kay di man gatong teritoryo lajo pod tapos akong sadyo kay makuhan ko ang laba sa mong tanan. Immersed in Korea, good morning ma'am. Mga pita, kapilanlan, kapi puro. Ma'am Sarah Laila Amid, morning ma'am. Bitaw, lisod bito atong teritoryo, ang tani matanam-tanam, kadalihip dani kuan man, mura po na syudad, bisag bukid, bamita ni, kanang bahaan, pero lisod. Kapanam-tanam gamon nig pinalit nga igurang gi lubnga na ning kuan nang kakaan man ning lagot mon gikan sa Alicia Sirlin mura pagtuas Manila di kakaan magmas pa kakaan nagsaging bulanghoy pinada dan di makandang saging palit tanan na nilihak palit mura pagnas Manila musang dira bato pakasbay kay asa ka pisok-pisok kag bulanghoy o unsa diha okra bitaw madul majud ni kamusta di ay tanan tibok kalimutan mamining ayop abay baha das injo ma'am Vilma Makabalo kamusta diha og diha di ay sa kuan Quezon City, Ma'am Pili sa Taghap. Morning ma'am, mga pita ma'am, madyo magkadia ma'am kay mga pandesal daw. Ma'am Idina Orada Kanyiti. Idina Orada Kanyiti diha sa Liti ma'am. Good morning, kamusta panahon diha? Immersed in Korea. Good morning. Nga bitaglanlan.
bitaw di sa kunti pangapiha pa nagsara. Atos bay kay na may mga dahon-dahon dahon biyabas, dahon karnaba. Dani kay lapok manigawas, paggas ko ina mo kape nga ko ana. Kani undang na butsok nga ning kapiha. Karon galing ka walaing mahilam, walaing madawdaw kay na ang galapok pas gawas, mag-initron. Three days later. Hello, mayong gabi. Kasi matinahan po mo, di na po ko sang payag. Di kan ko kwan, di kan ko kortes. Bawa nga po naridega, uwan. Hindi, gahapon putos, grabot uwan. Dalian kong muli, may laging kuan. Ang order sa yung gagaw, di halagid miss. Nabimri pag order. Nabimri pag chat niya. Kaya mo sila budbud. Kay birthday sa asawa sa katay. Ang tangan yung panaw, aning kay Krista. Ang order ng mga anak. Tapos Manila. Napisay kas gawas. Kamalay ko no, kay magtigom sila kay birthday sa ni Rosie. 75, bidad ni Rosie. 75, pinikabuksungan ng noon. Order pats daw. Sabihin pa, 75, gihapon kabuok. Ilang sa ulugon ng ilang birthday silang nanay. Pag mga dlawa. Sa 73, 73. Sa 75 birthday. Ang may Rusi kay ko man sa daga pa Hanula. Nagbanag na itong katay. Mas leo kada birthday din na Rusi. Dahil sinamorder din ka o budbud. Ano yung pangamagan ng budbud. Ang agas mga tiguang. Kaya gagawin ito po ang sigro mukhaan tugmay nga ni pero mga tanang kisay galuto di mukhaan naglayan galuto bawa nga sila mga tanang magagod na yun nga ni kisa kong hingin mo Santos magawaling nga nakapanghab ko ganiya basta bauwan pao again kaya paningorder mga patakot kawan tapos pagagin hirling ito masobre ka order na dugay rani maramis kanang urug-urug Ayun po. Tuwas ko. Abot ko pang dahon. Kabudbud 25 kabudbud 25 kabingka
Naglaga sila sa 75 ka itlog. Bitaw ako trabaho. Basta silang asa na Hilda ilang birthday ni Rosie sa una kay tumangkuan. Tumat sila check-in sila hotel murag nagkitiring man. Sa motor ng kitiring kay na busy man. Kuan. Nanunguli ko kas Manila. Sa Manila gikas gawas. Samtang daw na uy. Hindi ka ikong dahon. Di inaraba. Ano ko ni.